Payon ba mo? Aw, mayo. Unsay makapalipay sa tao? Kung pangutanon ta mo, unsay makapalipay ninyo? Siguro daghan mong tubag, pero unsay makapalipay? Ang mga dalaga, nalipay kay nakikita sa ilang uyab. O ang mga minyo, nalipay nakakita sa ilang asawa o bana. O mga anak, nalipay nakakita sa ilang ginikanan. Pero dunay lain-lain nga level ang kalipay sa tao. Ang uban mo ingon, unsa ganitong butang nga ma-feel nga maayo, maunay makapalipay sa tao. Feeling good. Maoy usa sa hinungdan sa katagbawan ug kalipay sa tao. Feeling pagbati nga maayo. Karon naghisgot si Jesus og kalipay o kabulahanan sa mata sa Ginoo, latas sa ideya, kabahin aning feeling good. Para ni Jesus, kung mubuhat og maayo, o naningkamot aron mamaayo, naningkamot aron mahimong maluluyon, naningkamot aron mahimong mapuanguron, sama sa may gugmaong amahan, kana kita malipayon o bulahan. Kung magbuhat kag maayo, ang imong pamati pod maayo. Tuo mo dili. Tulog. Kanang dunay nenotok sa inyo ha, nangayog bugas. Naluoy mo inyong gitagaan, unsa inyong gibati? Maayo. Di ba? Maayo pod ang inyong gibati. Pero dili kanunay. Ha? Kung nibuhat mog maayo, kung balikon, kung nibuhat mog maayo, ang inyong pamati pod maayo, pero dili kanunay. Pananglitan. Ambotong naka-experience na ba mo nga diha sa inyong kaugalingon, gihatag ninyo ang inyong panahon ug kusog alang sa uban. Pero sa ngadto-ngadto, kamura gihapon ang hinungdan aron kasuyaan mo o kasinahan mo o kamura gyapon hinungdan nga i-criticize mo. Abot ta kasuway na ba mo ana? Nagbuhat mo maayo para sa uban, inyong panahon gigahin, pero gi-criticize gyapon mo. Envy og jealousy lahi na ha. Kay moingon tag jealousy na silos, kung envy na sina. Jealousy og envy lahi. Pananglitan kung ingon og jealousy, silos. Pananglitan si Kenneth dunay motor, pero si Dennis wala. Nagsilos si Dennis kay wala say motor sama ni Kenneth. Ang envy sina, dunay motor si Kenneth, duna po'y motor si Dennis. Pero ang motor ni Dennis Mio, kang Kenneth XR. So gusto si Dennis nga mas malabaw pa ang ihang motor kaysa kang Kenneth. Envy, sina. Gusto siya nga mulabaw pa. Mo na nga lahi ang silos, jealousy sa envy. Ano ha? Envy, sina. Siguro mao ni mahimong rason kani nga sitwasyon aron matintal ka nga muundang umuhunong sa imong pagbuhat og maayo sama sa imong naandan. Di ba gihurot nimo imong panahon, pero kasinahan gyapon ka, gi-criticize gyapon ka. Mo ni ang sitwasyon nga matintal ka paghunong pagbuhat og maayo. Yeah? Pero wa ni buhatan ni Jesus. Tungod kay ang iyang damgo nga sa kalibutan diha nato makita ang bag-o ug talagsaon nga kahayag. Sa kalibutan nga di kita ulipon sa atong kahadlok ug jutayng panglantaw sa kinabuhi. Nga di kita maglantaw sa atong kaugalingon lang, kundi sa Ginoo ug sa iyang gingharian sa hustisya. Paghigugma ug kalinaw alang sa tanan. Nga mo sakripisyo kita sa atong kaugalingon alang sa kaayuhan sa uban. Kadtong malipayon og bulahan,
magpabiling matinud-anon diha sa Ginoo ug sa iyang pulong asa ug kinsa kaha ang mga malipayong tao nga gihisgutan sa ebanghelyo. Abi ninyo, daghan kaayong dili maayong nahitabo sa atong kalibutan matag adlaw tungod sa ka-selfish nga gihimo sa uban. Ug daghan kay mga maayong butang nga wa buhata sa mga maayong tao o sa mga maabilidad nato nga mga kaigsuonan. Ang kangit-ngit sa atong palibot magpabilin jud siyang ngit-ngit kung di nato ipadanag ang atuang kahayag. Mabitaw nang gingon sa Chinese proverb, if you want happiness for an hour, take a nap. If you want happiness for a day, go fishing. If you want happiness for a year, inherit a fortune. If you want happiness for a lifetime, help someone else. If you want to be happy, make other people happy. Ang kawalay pagtagad o katalawan dili mani ang dalan sa kalipay diha sa gingharian sa Ginoo, kundili ang dalan sa putling gugma ug commitment sa matag usa. Kanabang magmalipayon sa pagbuhat sa kabubuton sa amahan. Happiness. Siguro ganiha, nangutan ako, malipayon ba mo? Unsay nakapalipay ninyo? Doon na mo initial ganiha nga tubag, sure ko. Unsay nakapalipay ninyo? Pero karon, pangutanon ta magbalik. Unsay nakapalipay ninyo? Palihog manindog.